Hello po. Ng gabi diha kaninyo. Yan, salamat po sa mga nagatanaw sa ko ang mga videos. Thank you kaayo. Pero kaning video na ako karon nga i-share sa inyo tinuod jud ni guys. I-share lang nako ang hitabo karong gabi diri sa balay guys. Wala ko nagdahom na maingon ani di ay grabe akong kahadlok. Dili ko makatulog guys kay mata-matahon ko guys. Ganiha man good guys, habang na ako sa CR. Tingala ko makalit ra magsarado ang pertahan sa CR. Tapos makalit ra pud siyag abri. Siyempre kulbaan ko kay abi na ko binuangan lang ko pero imposible pud na ako ra man isa diri sa balay. Wala may mga tao. Nang lakaw sila ganina kay naay birthday. Wala lang gani ko nag-uban kay kapoy. Tapos karon tingala ko na kalit mo siya abri, tapos makalatag sarado. Siyempre, hadlo kayo ko guys. Kaya ako ragon isa diri munang i-share na ko sa inyo unta guys na kung unsay angay buhaton na ako diri kung kailangan ba ni siya ipablisingan. Actually guys, wala ko kaibalo kung nablisingan na ba ni or wala pa. Kay pagpuyo maguna ko dari guys. Murag, I think wala pa siya nablisingan. Kay daghan ko mga nalunggan, labi lang matulog ko guys. Daghan maglakaw-lakaw. Murag na ay manuktog. Halo kayo po guys. Wala ko kay balo kung si buhato na ko guys. Pag mapato sila manghuli ako mga kauban. Nakadungog mo ato guys. Nanibot akong balahibo guys. Tawa na good guys. So, nag-abri na po ng pertahan guys sa CR. Guys. Sa kay angay buhaton ako ani guys no. Dali guys, tanawa ninyo guys para mutuod jud mo guys na wala ko'y kauban guys. Tapos lantaw na to ang CR guys para mutuod jud mo nga wala jud ko nangati. Dala guys, o tanawa ninyo guys. Walay tao guys. Ako ra jud isa in town diri guys. Wala ko'y kauban guys. Ako ra isa. Dala guys, so wala. Walay tao diri guys. Manang hadlo kaayo ko guys, kaya ako ra isa guys. Wala jud tao guys. Tanawan yung CR guys. Tanawan ning CR karon guys. Mo na akong kadlukan kanina guys, kay pag CR nako guys. Natingala ko makalat na magsarado iya guys, bisang walay tao. Awa guys, tanawan ninyo unya guys sa makalat nagsarado guys. Tutuki lang jud ninyo maayo guys. Mukay tagsarado ron guys. Tutukin ninyo guys oh. Na tanawa guys, muna guys. Hadlok kayo ko guys. Grabe akong kadlok anak guys. Grabe cute, nangulba jud ko maayo guys. Kinsa kay tao diha. Huy, kinsa na? Tanawa guys oh. Kinsa man na? Please lang be, maluoy ka. Ayaw in town. Ako ra jud isa diri. Tanawa ninyo guys. Hadlok kayo ko guys. Diyos ko Lord. Guys, kinsa ka na guys uy. Diyos ko. Diyos ko Lord guys. Tutukin ninyo guys. Tanawa guys. Makalitag sarado guys so. So wadyo ni tao guys ba. Ako na biya isa diri guys. Tanawa guys. It's a prank! Hadlok mo guys. Sorry. I hope na i-follow ko ninyo guys. Thank you.